Kay nagtuo kita nga bisan pa wala pa kita natawo ng plano ang Ginoo adunay plano kanato og siya gaumol kanato o gabutang siyag mga circumstansya sa atong dalanon, mapositibo ba kini or manegatibo, or it's a circumstance, so most of it negative no kung circumstansya atong ginatawag, apan kini naga-contribute sa atong pagtubo ingon nga Kristiyano. No nga dili pud bayat lalim no magtudlo kag kanta, action song, magtudlo kag memory verse, magstorya ka og kanang children's story, no? And I was still very young ato nga panahon. Og kadto nga experience nako, kadto nga exposure, makaingon ko nga nakatabang to sa akong at it's a contribution to what I am this time. What sa mga kabataan. So, mabansay ang mga kabataan og wala damha, no? Sa akong pagkaako, wala damha nga niabot ko ani nga edad o niabot ko ani nga responsibilidad. Kay nagtuo kita nga bisan pa wala pa kita natawo ng plano ang Ginoo adunay plano kanato og siya gaumol kanato o gabutang siyag mga circumstansya sa atong dalanon, mapositibo ba kini or manegatibo, or it's a circumstance, so most of it negative no kung circumstansya atong ginatawag, apan kini naga-contribute sa atong pagtubo ingon nga Kristiyano. Sa dihang nag-high school ko, no, of course naatay mga longing, naatay mga plano sa kinabuhi, apan dependent kita sa atong mga ginikanan. Sa gamay pa ko, elementary high school, nagbutang usab ang Ginoo sa akong kasing-kasing og mga damgo og mga handom sa kinabuhi. Kay, di ba, sa kita bata pa ta kita mga handom. So kung pangtanong ko sa una, unsa imong gusto? Mingon din ko nga, I want to be a doctor. Kung mudako nako, no? So before, when you see a doctor, meaning that is doctor of medicine. Apan kadtong sa una nga panahon, murag mo adto ka sa Cebu. No, layo kaayo imong adtuan, then wala kay to scholarship, then dili maka-afford ang sama kanamo og kahimtang. So akong tatay niingon, akong mama supportive pud siya, pero syempre no dili man ta ka-afford. So dili nako malimtan, akong tatay nag-ingon nga lisod man ta no. Siguro ga joke to kung tatay bigon siya nga na ako mo adto kag magkuha kag doktor mawad-an kog purol, no. So nag-reflect ko ato, although it was a dream, though wala gid ko nag-push kay tungod sa atong kawaladon, apan gidala ako sa Ginoo didto sa Mountain View College. By the way, I attended, kami nga mga igsoon, gawas sa among duha ka igsoon nga lalaki, nag-attend kami sa public school, no? Public school kay kanang naamang tibayad sa una, pero gamay lang, barato lang i-compare sa private school. Ang ako lang pumahinumduman sa akong public school life was, kami nga mga igsuon, no, ilado kami nga Adventista. So, ako makaingon nga ang Ginoo gayud nagauban, kung barog lang gid kita sa atong gituuhan, no, o moserbisyo sa Ginoo, sa tinuoray gayud. Sa among giatinan nga school, sa dihang kami patanan estudyante, tanan nga mga Sabado nga aktibidades, mabalhin ginagdomingo tungod kay naami, mga korilan, no? And then, dili na ko malimtan nga ang CAT sa una Sabado man gyud na, no? Sa kami nga nag-eskwela nga mga igsoon, nabalhin Domingo, walay Sabado nga CAT. Until nag-training ko og officer sa CAT, ang summer training usually Sunday yun na sila. Pero sa dihang ni apel ko og officer training, summer training, wala gina nahitabo ang Sabado nga training. To praise God kaayo, di ba, nga napauyunan ko tungod sa akong pag-request, pag-insist nga, I want to be an officer but I don't attend training during Sabbaths. So,
dili sabado ang CAT hasta ang training og nagmalamposon ako ato nga tinguha. Og usab akong gituohan nga nakapahat usab ako no sa akong mga amiga. So ang akong mga amiga bisag dili sila Adventista, they respected me as Adventist, no? Akong mga barkada pag mato sa balay sa public school kay nabi ni mga sigarilyo inom pag naa ako no gina sa ila, no dili sila magsigarilyo, dili sila mag-inom, and then kabalo sila nga akong pagkaon na ay mga restrictions. So medyo sa mga daghan akong mga barkada, kailag sila nga ako Adventista. Bisan karon kung mag-alumni, kabalo sila, kung magtapok, may kabalo sila nga, dili ko ani pwede. Og ako usab ang tigbadlong sa ila, no? So, nahimo na ako nga, akong goal is to minister unto them, bisag sugod ta sa atong maing panglawas. Og akong sumpayan tong gidala ko sa Ginoo sa Mountain View College. Og diri na ako na-discover partially, no, ang purpose sa Ginoo alang sa akong kinabuhi. I plan to take up biology kay magmedisina lagi. Pero sa dihang mga encouragement is mag-nursing, so in short, nag-nursing ko, og nakahuman ko, og nursing, bisan pa sa among kawaladon, dili man day basta-basta mag-nursing kay kanang mahal po di ay, no? Pero ang Proverbs 3, 5, and 6 ni Ingon, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him and He will make your paths straight. Sa material, ako kanang gisalig ang tanan sa Ginoo. Akong amahan sa giikaingon ko na good provider siya. Akong inahan usa ka supportive nga inahan. Og dili lamang kanako usab sa ako mga kaigsuonan, nag-eskwela pod sila, nagdungan-dungan mi college pero ako rin nag-ani sa MVC. Og in short, nahuman ako in 1992 ang akong kurso nga nursing. Of course, after pag-eskwela, nag-take og board, nakapasar, naluyan sa Ginoo with all His mercies. Og nagninguha ako nga makatrabaho sa atong hospital. Adunay mga disappointments during application. Apan sa laktod lang ang pagka-istorya, after 2 denial, then nakatrabaho ako sa Mindanao Central Hospital sa Iligan, karon Adventist Medical Center, Iligan. May gabi sa taga Iligan, no? Akong gihimo kining I am considering it as Iligan or MSH or AMCI is part of my journey as a professional nurse. No, diha gid ko nagtubo pagsugod nako pagka-nurse. Og akong tinguha nga kinahanglan gyud nga akong trabaho is excelente, no? Kana yung bisag dili ma-perfect, pero at least you've tried your best nga excellent ang imong mahatag, no? So mauni ang akong kasinatian sa akong pagtrabaho. Nag-graduate ko 1992, dugay pa man ang board result ato, no? Pagka 1993 nag-start ko training sa Iligan. Sa akong giingon na ako yung mga disappointments sa pag-apply, o na-lead ko nga nag-apply ko sa public hospital, but the Lord really led me to MSH, no? My dear MSH, MSH akong itawag, Mindanao Central Hospital. And of course, sa pag-ampo sa akong inahan, nagmalamposon ang akong pagtrabaho sa Iligan. Unya, aduna ko yung mga eksperyensya gikan sa ward, ang mga nurses makasabot ni Ninod, then some years sa ICU, some years sa NICU. Akong gibutangan rig teksto nga sa Ephesians 2:10 niingon, for we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. No, akong gipula diha ang which God prepared in advance for us to do.
Kabalo ba kamo mga kaigsuonan ko nga wala ko nagtuo nga moadto kog iligan. Kay nag-apply ako sa public hospital after nga nakahibalo ko nga sa una manggod na ay residency training program ang MSH. Dito pa may entrance sa Iligan. Then before ang take sa board exam or before ang results sa board exam, kahit almost 2 months naman ang review din board exam. Before pa ka makatake og board exam, na residency training program magina-open. Nga bisan pa ka before mag-RN, magsugod na ang residency training program. Then I applied. Muna niyan ko na ay, kung naatoy 1844 ba to? No? Kung naakatoy mga dark of ages or great disappointments sa una, ako po nang na-experiensyahan mga kaigsuonan. Kabalo ba mo nga positive kaayo ko nga madawat ko sa Iligan? Akong ma-relate ani ka ang president nga time si Sir Joel Dalagwan with Ma'am Pifangco ang DNS. No. Di nagplano ko nga pag human ako, mabalhin ko dito sa silingan nga dapit nga naay kanang puy-anan boarding house kay magtrabaho na ako sa Iligan. Positive kaayo ko nga naman. Ako na okay man akong grado no din wala man pug koy mga pagpabadlong during sa akong student life. But lo and behold, my name was not written there. Wala ako nadawat mga kaigsuonan. So disappointed ko. Kaya wala ko nagtuo nga ako nadawat no. That was my first disappointment and first I took it as a failure. So it was my first failure ba nga wala mo ko nadawat. No? So I applied to another Adventist hospital. And again, when I went there, gilakaw-lakawan naman ko sa DNS. Dili siya interesado sa ako. No? Kadili man gugugwapa. Then, di po ko musician. Then later on, nakabalo ko nga, ang ilang kinahanglan musician di ay. Dapat pianist, dapat mo kanta. Murag wala man ko ana nga mga skills. Wala ko nadawat. So nag-apply ko sa public hospital. And that time, ang residency training program is just for new graduates. Dili siya pwede sa wala na graduate, no? Ay dugay na nag-graduate. So that was I was thinking that was my first time to apply and the last chance to be in sa MSH. So ingon ko nga sige sa public school ko. You know what? But I prayed to the Lord nga unta na makatrabaho ko sa Adventist. I remember Ma'am Arroyo who told my mother ba nga, ay kabala ka na alagi na trabaho si Hani giandam sa Ginoo. Karon ako nabasa God prepared in advance for us to do. But I never thought nga makaadtog ko sa Iligan. Nagampo ko nga unta na akong prayer, mao gid akong prayer. Unta na Ginoo na agid unta na i-open nga residency training program nga dili sa mga fresh graduates. And lo and behold, God answered my prayer. Aduna gyud, no? Taas ang sugilanon pero I don't know, that was the first residency training program nga gihimo sa Iligan para sa mga nag-graduate nga dugay na nag-graduate, no? Pero murag siguro that was 1993 pero 1 year pa man ko after graduation kay dugay man pud ang board exam na release, no? Board exam result. So giadtuan gyud ko sa kadtong among net na siya nursing education training supervisor. Giadtuan ko siya nga dugay na ko nangita sa imo ana siya I don't know nganong I experience nag-train ko PDN private duty nursing. Dugay na ko nangita sa imo pagsulad og application karon kay akong dadon. Siguro positive na no but anyway in short I was able to serve the Lord through our SDA hospital. There were a lot of miracles, no? Nakahimo ko atong quick lang kay muuli na din sila. So, quick lang so nakahimo ko og pagtrabaho, pag-serve sa MSH before. God opened doors dili lamang sa atong trabaho kundi usab sa atong calling ingon nga iyang giplanuhan na daan kung asa ka magtrabaho. Imagine no, God prepared that for me as a workplace, no? Before pagyod nga bisag naa na yung mga disappointments. So nahimo na nako nga experience siya
Og nahasas akong pagtrabaho for almost 10 years dito sa Iligan. So mo nang I cannot forget AMCI this time, no. Ako nang gikuha or gitamod nga usa ka training ground nako sa dihang nagtubo pa ako isip usa ka staff nurse, then adto ko sa ICU, then ako NICU coordinator. Og in 2002 itawag ko sa Mountain View College aron mo serve na usab sa MVC. But before that, dito ko sa MVC ay sa Iligan nagsettle sa Kaminyoon, no? So there is time for everything. That is in Ecclesiastes 3:1. I quote this. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Providean ako sa Ginoo sa kaambungan nga bana, buotan o usa-usab siya ka nagtrabaho sa Northern Mindanao Conference ato nga time, no? Si Pastor Sumatra. O nagsugod kami sa among little home sa Iligan hangtod nagtubo ang among eldest sa pagka 4 years old niya. That was 2002 nga gitawag ko sa MVC aron magtabang usab sa pag-train, pagbansay og mga student nurses diri sa MVC. That was 3 years after, no? 3 years after ko nagtrabaho, nag-build ako akong kaugalingon nga Pinoy-anan. So, mauni ang grasya, no? Na adunay grasya sa matag hutong sa atong kinabuhi. Og ang Jeremiah 29:11 gaingon, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Sa atong kaminyoon dili man gyud successful ang tanan-tanan, no? Adunay mga pagsulay apan ang grasya sa Ginoo gapataliwala kanunay. O sa dihang natawag ko sa MVC, ni-refuse me, no? Wala, nianhi mi aron nga, maingon nga, dili mi makaserve sa MVC. O makaingon ko nga, again, God has prepared, no, a place or a work for you to do. O ni-istorya mi sa presidenting, nga dili mi maka answer positively sa call, kay one main reason, was dili pod makatrabaho si akong partner diri sa Bukidnon, no? Unta na ma-transfer sa Bukidnon, but wala pay time, wala pay chance. So we refused and we prayed a lot about it before mi naghawa sa Iligan, before mi naghawa sa among gipuy-an, no? Ato nga time ka Mami Reales, before mi naghawa didto sa balay, nagpray mi nga, Ginoo, among itugyan kanimo, dili mi makahimo sa pagtrabaho, dili ko makaserve tungod sa naay circumstansya, no, naami isa ka anak. Apan ako magaingon nga ang Ginoo gapatigayon. In less than 15 minutes, nagsabot na mi sa akong husband, in less than dili sa mi mo aning MVC. But in less than 15 minutes, while we were talking with the president, lagyo mi lagyo mi gilingkuran. Then maybe my husband was touched by the Holy Spirit kasi niingon nga, sige na lang, kanang sugot na, no? Sugot na nga, dirita. And then, nananggid ako tanak kang dinlo sinyara nga, dili na mi pwede mag-anhi diri. Pero ang Ginoo nagapatigayon, nahimo akong magbubuhat in 2002 sa MVC, and si Pastor, naghimo siya pod usab nga na-connect sa MVC in 2004. Og diri sa MVC, Mountain View College, no, nag-clinical instructor, ga-teach sa classroom, nahimo kong level chairperson, nahimo kong clinical coordinator, og ako usab kining gina-consider nga training ground nga naka-contribute sa akong skills and knowledge nga nagamit nako sa mga sunod nga mga responsibilidad nga gituga kanako sa Ginoo. So adunay purpose, no? Adunay katuyuan kanunay ang Ginoo sa atong kinabuhi.
O ang akong pagbansay sa mga estudyante, dili po siya sayo, no? Kay kanabitaong dugay ka sa work, sa hospital, rin wala kayo ka gabasag journals or libro. Pero natagaan na po kong higayon nga adun ako'y kaikag sa pag-eskwela sa Iligan pa. Og by the time nga mag-enroll na, wala mi kwarta. So magsikot ngun din alam ko mag-enroll oy sa Masters of Arts in Nursing kay walay kwarta. Pero akong bana moingon, akong husband moingon nga, dili mag-enroll lang ngita tag kwarta. So ang akong pag-eskwela ato is mura lang og break lang sa boredom ba as daily work ato sa hospital. Pero wala na ko damha mga kaigsuonan nga kadto di ay nga akong pag-eskwela lang didto nahimong kabahin sa akong kinabuhi nga pag-anhin ako sa School of Nursing. Galamiton gyud siya kanang ato nga hindi pa requirement pero kinahanglan gid siya no nga naa ka ana nga at least man lang naka-upgrade ka. So ako nang gikuha nga God inspired me no to go on with that. Ay ato nga time maglaay man oy maura man ni akong hospital balay na naman ko'y anak. Then wala na thrill ba no. So motong sige mag-enroll ta bisag way kwarta pero nagmalamposon pod no. Og ang akong experience ingon nga magtutudlo medyo dili siya pod sayon kay of course mag-study gud ang maestra no way tulugay nga magtuon aron gud maka-impart, and that was my first time pag-teach. So dili pa kay ko skilled mag-teach, so I have to read a lot and spend sleepless nights para makahatag og best gud sa mga estudyante niya kaning bag-o pa ta medyo lisod-lisod pa gyud. So hangtod nga naay mga panahon nga mag-duty, din mag-klase, plus naapa kay giatiman kay usa ka chairperson, aduna kay daghang atimanon. So multitasking siya. Ang ako lang makuan ma-reflect sa usa ka teacher. As a teacher, we have to be model or example, ihemplo sa atong mga estudyante. Dili lang sa atong giistorya, kundi sa atong pagawi, no? Ang atong integrity or honesty, no? The whole thing is about integrity. Ang atong physical, moral, and spiritual. Atong physical nga we have to take care of ourselves, eat healthy diet, no? Healthy food, and spiritual, even lang imong pag-elaborate sa imong devotional. So kini no daghan kaayo og mga factors na kinahanglan gyud nimo kinahanglan nimo nga ihatag or ipakita no, dili lang istorya kundi dili ipakita usab sa imong mga estudyante. So kini nga mga eksperyensya, mga kaigsuonan ko, nahimo kini siyang usa ka bahin, no, part and parcel of what I am today, no. So nahimo akong kanang kadtong nag-lead sa department lang or sa usa ka level no, dealing with faculty nga medyo tiguang pa kaysa imo, no, dili siya sayon pero God really was always there sa mga tanan-tanan nga sitwasyon, no, mga negative ba nga sitwasyon or bad or even worse situation. So gikot na ko ang Colossians 3:23-24 nagaingon, whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for human masters. It is the Lord Christ you are serving. In every trabaho, sa kada himo is, ang target gyud is dapat maayo gyud, dapat excellent gyud, dapat best gyud. Nga naman, this is for the Lord. Not for the dean, not for the president, but for the Lord. I learned that your work is a form of worship. Nga imong trabaho nog maayo ang imong trabahoon kay kini makahatag og himaya sa Ginoo. Og ang atong pag-lead, no? Kana bang leading with purpose? Leading with purpose nga dili lang kay basta lang imong, let's say nag-target ka din, ang target nimo na met,
example kung sa classroom, ang target is to everyone to pass your subject. Dili lang kay kana di ay holistic dapat no ang imong purpose. That is to develop the students not only academically but holistic development, the spiritual being. From MVC, no, in 2012, I was requested to serve the hospital, the base hospital of Mountain View College. I spent about 10 years or a little, mga 2 months, no, mag 10 years ko sa MVC, and then I was requested to serve the hospital, the base hospital of MVC, and that is the Adventist Medical Center, Valencia. This time, it's a 100-bed hospital, and walay mo dawat ato mga kaigsuonan kung kinsa dito patabangon sa nursing service sa AMCV. But eventually, sa kadugay nga request, adunay mga deals, adunay mga kanang bargaining, then nahimo ko nga nakatabang sa AMCV sa Nursing Service Department. And daghan og mga ang sabot ato is dito kasi sa AMCV pero mag-teach siya ka sa MVC pod. Isa research lang to nga gi-teach while gatrabaho dito. Para lang gig mo sugot, o sige, diri ka ma-employ, dito ka mag-duty. So, nahimo na no nga agreement. Agreement nga way kasulatan, pero tungod kay serbisyo man, sige dito magtrabaho. Kay, of course, when you are in MVC, this will be your comfort zone, no? Kaning, for almost 10 years nga nag-teach ka, kung ako wala na ako nagtuon, kaya na-master na ako akong piece, na-master na ako ang trabaho sa opisina o sa classroom, na nahimo ng kanang master na ba, dili na ka, pwede na ka magtanaog notes, kabalo na ka, and then pull out ka dito, kaibot lang mo ka sa bag-o ni mo nga trabaho, no? It's a new thing. In ko nga, abi mo gunilag, kabalo ko, ana, di mo ko kabalo, ana. Pero anyway, I tried, with God's help, medyo maayo-maayo man po ang result. O sa dihang nagsugod ko dito, after 3 years, more time na nga mabalik ko sa MVC, no? Pero again, God placed a circumstance. That was the time na nag-K-12, so walay enrollees for 2 years. And then, sobra na ang faculty. Kung na ibutang ang mga CIs, kay wala na estudyante. And that situation pushed me nga, sige, ako lang sang i-extend akong serbisyo sa hospital. And that was the time when there was an election in 2016. Then, nagpadayon ko sa AMCV. Hangtod, nadugay na ko dito og serve. Og ko nga Vice President for Nursing, og nagtrabaho naging ko dito nga dito naging ko na employee sa AMCV. Maayo nga serbisyo, no? Akong experience siya, nag-lead sa mga nurses, nag-atiman sa mga pasyente. Maayo siya nga experience siya, og nakita na ko ang paggiya sa Ginoo nga iyang kamot mga kanang gigiyahan ka kay dili ta kahibalo no pagsugod. So gigiyahan ka kung unsang imong buhaton sa panahon nga adunay kalisod, no? Complain sa pasyente, complain sa watcher, complain sa doktor, towards sa mga nurses, towards sa pagserbisyo, o kinahanglan nimo i-stretch imong pasensya. So, nabansay ko dito mga kaigsuonan, nabansay ko nga, bisag nag-counseling ko sa mga estudyante before sa school, muna mas nabansay ko dito mag-counseling sa mga nurses, no? Mag-istorya, with prayers nga mag-istorya, kay dili lali mag-istorya. So, wala ba ako anang pasensya? Akong personality, wala ko anang pasensya. And I always heard about kanang patient is a virtue, pero murag publiko ana kanang pasensya. Pero sa dihang imong isubmit ang imong kaugalingon sa Ginoo, makatabang gid ang Ginoo sa pag-stretch sa imong pasensya. So, kadto nga circumstansya nga dili na pwede mo serve ka sa balik ka sa school, akong gi-quote ang Romans 8:28.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. So I took that as an inspiration. No, bisan patuod nga murag against nato sa akong will, pero naa naman ko diri din, I have to do my best because this is for the Lord. And then sa akong giingon, when you lead, you have to have purpose. Not only for your main target. Ang main target nako as DNS is to have best care to the patients. But not only that, you have to take care of the nurses. And not only the nurses, but their family, no? To take care of them spiritually, di ba? So you have to develop them holistically. Prepare them for heaven, and not only them, but their family members. So concern ka no sa kinatibuk-an gyud bisan inana ka kabisi. And then sa dihang 2019, niabot ang 2019 nga adunay CMM nga pagahimuon bag-o nga mission. Ang president didto sa AMCV, well ako nag-vice president for nursing, gi-assign diri. Apan akong gusto lakbitan nga sa dihang 2016 nga nagpadayon ko sa AMCV, aduna po yung mga dark of ages, no? Aduna yung mga crucibles. And nakaingon ko nga murag time na ni nga okay na akong serbisyo sa AMCV, no? Time to go. Pero ang Ginoo nagpatigayon. Iya kong gitagan og pasensya nga taas-taas. Tungod kini kay na-inspired ko. Tungod kini kay na-inspired po ko og na bansay ko sa una na akong experience nga natuluan ko unsaon pag-stretch sa patients. And akong gi-reflect nga kadto di ay nga mga experience nako, gi-train ko sa Ginoo nga ma-stretch akong pasensya aron ani nga bag-o nga sitwasyon. And with God's grace, nakapasar gid ko mga kaigsuonan. Muna si nakapasar ko, nakalampas ko ato nga mga crucibles ato nga mga dark of ages, no? And it prepared me for a greater task. When I was given the chance, or not chance, I was requested to serve AMCV to lead the whole hospital. After leading the nursing department, that's a smaller department. I won't say it's smaller, but it's the biggest department in the hospital with 100 plus nga mga workers. Of course, part man sa imo ang patients, no, responsibility. So, ako kanang gikuha or gitamod nga kadto di ay training pod to, no, gikan sa Iligan, gikan sa MVC hangtod ni abot ani nga gadako reflect na po nga gadako ang imong circle of responsibility, and then gitagaan ko aning gi-request ko nga mo serve nga mo lead sa hospital which is bigger than a department. So gipadayon ako diri ang leading with a purpose, no, nga kadtong sa una nga sa nursing lang or kadtong sa una nga sa estudyante lang, medyo di pa kaito siya na naka-complicated, no? Then here comes the nursing department, medyo complicated, but this time nga whole workers sa hospital medyo kuha na siya kanang bigger, no? Bigger circle, and the targets also are bigger, the goals are bigger, and ang imo usab nga mga kanang plano usab, no, like the target is it's not only nga maka-income ang hospital but also ang mga katawhan nga nagtrabaho ma-prepare usab sila, maandam usab sila sa pagbalik sa Ginoo. So it's not only, I always say, it's not only to learn, it's not only to earn, by the way, but also to learn, no? So when we work, it's not for earning only, but it's for learning. And when you say for learning, it's not only for your own learning, but you have imo kining ipahat sa uban nga maka-learn pod sila. And dili lang pod nga theoretical nga learning but also practical learning nga mo preparar ka nato sa kinabuhing walay katapusan. Akong gitan-aw, no,
looking back, tanan nga detalye nga gideklara sa Ginoo, no? At tanan nga detalye nga nadeklara sa paghimaya sa Ginoo, tanan nga eksperyensya, tanan nga kasinatian, akong nakita nga kadtong tanan-tanan nagahatag og himaya sa Ginoo. No? Og mao kini ang akong kaning confidence, no? Or kung ako with the Lord, I am confident that God has been with me. I don't know if you experienced that, pero ako nang na-experiencehan sa ako nga, nakita na ko ang kamot sa Ginoo nga naggiya, nagkapot, o naglakaw siya ahead, no? Naglakaw siya sa unahan. Sa daghan nga mga gagmay nga experience, I always feel God's presence, or God is walking ahead, God is holding, and God is leading. O karon, at present time, now this is my 7th year in the hospital, in the President's office, 7 years in the nursing service, and this is my 7th year in the hospital. I can feel or mabati nako ang presensya sa Ginoo. Siya gauna sa imong mga lakang o gagiya sa imong mga plano. Maoning niingon diri sa Philippians 1:6, being confident of this, that he who began a good work in you, will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Ikaw or ako or kitang tanan nga gahimo og maayo, sigurado na nga ibutang sa imo mga kamot ang kakusog nga makakomplito sa imong buluhaton or ma-accomplish nimo imong gimbuhaton tungod sa pag-uban sa Ginoo. Ang atong tulumanon dili lamang diri nga kalibutan, kung dili tulumanon aron mugiya kanato programa or tulumanon nga mugiya kanato alang sa kinabuhing walay katapusan. Maandam ang imong kauban sa trabaho, maandam usab ang ilang isig ka pamilya og imong pamilya aron ang tanan makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang tanan nga sugilanon nagahatag kini og himaya sa Ginoo, no? My story, God's glory. Og hinaot nga ang mga kasinatian nga nasaysay nining kagabhion maka-inspire usab sa mga naminaw og makadasig usab kanako nga magpadayon sa paglig-on og magpadayon sa pag-lead, no, with purpose kay kini makahatag og inspirasyon sa matag usa og kini usab makahatag og himaya sa Ginoo. Atong pangayoon ang giya sa Ginoo, magampo kita. Amahan nga balaan, salamat ni higayon, makatawag kami sa imong ngalan. Salamat sa kasaysayan nga among nadunggan, napatalinghugan karon kagabhion. Og kini nagahatag og himaya sa imong ngalan. Kay ikaw man ang among Dios, ikaw ang may kagahom sa paggiya kanamo, sa paghatag kanamo og mga kalampusan, sa pagbansay kanamo og sa paghatag kanamo og kaalam sa paggiya sa mga katawhan nga imong sangon kanamo nga mga responsibilidad. Salamat Ginoong Dios sa imong kaayo og ikaw magapadayon sa pagpanalangin kanamo sa mga tawo nga nagapaminaw o nagatan-aw niini nga programa ug usab sa mga buluhaton sa matag organisasyon, sa matag iglesia nga ang among tinguha dili lamang sa kaugalingon kundi ang tinguha nga makaandam kamig mga daghang hamiling kalag aron sa imong pagbalik. Kaming tanan makabaton og kinabuhing walay katapusan. Pasaylua kami sa mga sala, ang kining itugyan kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen.